Ay, Mare. Ay, Kap. Bigat na ang taka. Iyawat ko man dito ni Kuya Mare. Nyata, Kap. I-resibo iti bill mo ay iti kuryente. Ang kami pa, Ay, Vin. Jakpay na bayadan gayam ata. ang kami pa nagbaybayad di barangayan. Kasansalot kami nga pa nagbayad. Sakpay talaga mangidano na yun. Mapanakmit ko mga talaga, Jay, Kap eh. Tata. Talagang sukir kami nagbaybayad. Anak may nasukir, Kap talaga. Mapanak ko matata. Ta, due date na. No Judith mapangkan. Talo. Sungarod. Siyempre, bigat alangan daos, Jay. Damdam ako ma. O, tini o. The penalty natin. Nang, tapin ng tinagdaos eh. O, at bayadan matata ko. Nyapay nga ta, kastiman ti, bilkong, Kap. O, apay man agree ka man eh. Kastiman hindi namin sanin. Nani ah. Hindi ko bakit tiga po ng kwa. Di parehas lang mate ni. Han akap. Kara brown out. Ay, kahit mo sawin na di brown out iles mo toy. Kiwin ang kara brown out. Na, daurbit kas di mate. Dapat no, ag brown out na bawasan meat. Kit talaga sa nga rutina rin ko ama. Maniti kun kunakon nga. Nye binayadak idi last month kasta man hindi bayadak tatan. Ag sumila iso. Kara brown out ni nga rod. Talaga sa ati kwa iti kwa. Sapay na yung brown out irarana da nga mangan ka. Ay tati madikit ti kwa. Ti kasta. Ta serbisyo da nga kwa. Ay, mandiday tama rin ipagbagam ta kwa mo sisin iti kwa kuryente agkara brown out tanda. Kaya langan nga PR mga sisin kapkit na perdi aming nga appliances min. Pagbalinin da nga kasla Christmas tree ti Christmas light iti silaw mi. Amo nga bagat yung sa marit ako ha. Ay apo. Handa nga basol ajayin ta. Nukas di nga nga brown overload no kan dyan. Handa nga kwa. Basol. Kaslamit tao ngayon nung mabanlog ka ginanamay kas dyan. Mga na nagsinja awitin na kagrarek. O si Kaman nung magmagnagat ada yung nga daw awitin. Nung nadagsin o di ba. Buwa ba agrarek ka. Minakat ngem anyamitin ta isumila isu deta bayadak kit. Saka handa nga basol di dyan. Pero may pa iti pang pagpabasol nyo iti kwa niya kumati kwa dyan. Madi akap, dapat no brown out kumamit kabawasan kumamit iti kwata. Hala nga deta ti nabawas ka namin ta di appliance mi na tuuran eh ta karasan kasan mo agdamdama agidit damdama agsilaw damdama agidit tumanin. Pati madi serbisyo ti kwa. Naperdi aming appliances min. Tata pabasulin nyo iti kwa kuryente. Kiwin narpabasulin mi nga ina nakaperdi dyan kay sulang mi ti Kit baka mo i-o-off adi breaker mo baka abangan na tanong ko sa nga burn out. Kailangan ki madama kami mangmangan. Kailangan mo burn out nga may ibabam tay breaker mo tano naka-safety di kita gamit mo. Perti madikit. Baka urayan mo tang agsilaw gulpi ka sa di magulpi. Han akap, dapat papintasin da ko mami ti serbisyo data. Tapos pabasulin nyo pa di kita tartarimaan. Kit nukas na nga burn out kit napigad ti biyag dati kita nukas na nga burn out dati ayusin da nga linya. Nya kit ti pinagaw-awat yung nga consumer rin. Amig nga kasta Kapay si kakapang nga brown out ang di balay mo. Kit manmit lang ang intindihin tayo mit ati kwa. Bigita? Bagkan nga makapakwa. Okay lang nga, dama perdi nga gamit mo. Musi kami akit narigat akan nyamit nangina ti gamit. Nga balin ko mami ti kasta nga kanayon nga kinaba brown out nan. Hami nga basta-basta ti agayos ti linya no sa brown out delikado aja mare. Lalo na kita electrician. Agkalakalat kat dadta di pa mo no mako bigla na nga makuryente nga sa kwan. Tapos permi ungungit nyo nga permi nga brown out. Kaya nga rod nga ikapkit. Siyempre, nakasipsip-ngit nga rod ngit. Bigla na, lalo no, gisakmol ka pala tikan, bigla, brown out. Git no, madim kat, mare, ang solar kalatan. Nakareklamo kilo online, nagadunga solar. No, ang umit, di ba umit nagpilpilik ka niya yung nga nagpatap kuryente. O, nagadumi magatang nga solar di sentro. Generator, kasi dyan no, kaya mo ti steady nga silaw. Nag-solar kalatan O, kasi latan na Mati bayadan natin kuhaan na kon. Bayadan na ta.
Ilistak mo pala wala ito. Utang mo ka nagatarat tang din. Sige, bayadan mo na. Gumana tulad iti solar ko. Pag next penalty to man ito. Na?